Naan sa day ko no. Nangari ko sa eskwelahan kay nagatud ko sa project sa kuang mga katugsok na kong anak ba. Niya ako ron sa eskwelahan sa kuang anak kani mao ni eskwelahan niya nga Kantibas Elementary School oh. Nya naro mga maestra di sa sud. Akong gihatod ang project sa kuang anak niya. Inyo ning ako ning ipakita din ninyo. Kay haron makibaw sad mo sa unsay porma sa eskwelahan mo diri ba. Nya nahimo mo ko nga kining student. Student karon sa ako ang mga bata kay budyol man budyol. Gahatod ko diri sa budyol nya. Ngari ko padong sa eskwelahan oh, nara kini mao ni mga project sa ako mga bata, mga katugsok ko. Oh nya naa sa diri ang tig bantay sad na ako ang sagya po ning silingan dito sa mua. Nya mo duol ko niya kay ipapusil ako akong agtak. Kay perting sinawa. Dara. Brad. Lehog ko kuan Brad kay. May ni siya Brad, butangin ng agtang ko pilay kantidad Brad. Okay. Oh nya pilay 6.4 Brad. Okay. Ato ka nang kalkul yung pad. Oh kini. Na ani. Oh na nakakumot ka ani gabi, nakakot ka gabi eh. Yan ay mga kagawan ni gamay. Oh sige. Okay. Kay ang ako ra bang gikuot bayad kanang umang ra bato nga nay balahibo ba. Oh lagi. Oh. Unya lami kay iswa. Oh nya basa-basa nga dangog Brad. Bungot sa ukok. Sige, salamat Brad. Ilahos na ko diri sa room sa ako ang bata Brad. Okay, mauto siya tigpusil no nya iyang gibutangan akong kamot kay muthumot yayo nga kayong mga dali mao ni si eskwelahan dai sa ano na mao ni ang ma'am sa ako ang bata oh dali oh maestra. Okay, magtugsok ako ni ato dito ha. Para mo project niya mga katugsok ko kani mga tanom ni tanan. Ato ko padong sa ubos. Tingog sa mga maestra sa kong anak. Nindot sa kay video dari mga katugsok no. Oh. Mao ni siya mga katugsok. Kuyaw kayo hagdanan ng mga bata dari mga katugsok. Nya, dari mao ni siya eskwelahan no. Na ako ang misis mga katugsok. Uban na nato siya. Mao din ni siya kapikas na kos kung kinabuhi an. Nara. Padung nami nga sa room sa among bata na pinangga nako. Okay. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay usbon nako sa akong mga subscribers o followers. Ingon man sa tanan nagsubaybay sa akong salida tutong Tugsok TV o sa among main Janwa Mix TV Tres Buakhak. Mao din ni siya ang plastada sa moang eskwelahan re tanan. Usbon nako way puas nga pasalamat diha kaninyo. O God bless kanyang tanan sa tanan yun na sa labi ni sa mga kabataan o ingon man sa mga gikanan mga maguwang nga ila karon nga labi na sa nag-eskwela karong mga panahon na kita magagwantal lang kita sa ato ang panahon tungod sa kalisod aning kalibutan abot man ang katalagman sa tuang kalibutan na wagi na ta magdahom mao ni siya gitawag og magamping na kita. Okay, daghang salamat sa pag-subscribe o pagsuporta sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa amo ang main Janwa Mix TV Tres Buakhak. Ako di ay sa di pa ko mo human sa ako ang ako mong usbon sa pagmay pasalamat o katong nag pa-set out nako i-set out na mo karong adlaw inig-upload nako ani. Daghang salamat sa inyong pagsuporta o pag-subscribe kanako. Ako dahil si Tutong Tugsok. Okay. A few moments later. Okay mga katugsok no, mao ni siya ako ada yung kinugos sa ako ang
kuan sumpay na ko ni sa kuang salida kay wa ko ka greet anig happy birthday hapon sa mong salida birthday niya happy birthday nak nga daghan kay sa usa sa ni siya nagsuporta sa amo ang channel sa Janwa Mix TV 3 Bukak ingon man sa kuan channel pod tutong tuksok TV nya kiring usa ako sa rin pagumangkon gyapon ihang kabilas mo ni siya anak sad sa ako ang igsuon sa ako ang kapikas kinabuhi kini mo ni siya mga bataan niya na diri siya nag-eskwela sa barangay Cantibas is elementary student bungot sa ukok mo tong okay man siya day anak ni Richard Milo shout out nako daghang salamat sa iyahang pagsuporta sa amon channel ingon man siya ang pamilya nga may siya mo dasad sa mo ni ang anak sa niya ako ani kinugos anak kung siya gani nga anang mag-una ng birthday man na siya tawag anak related happy birthday na lang atong ing aging adlaw nimo aw gahapon ding adlaw. Sige na ka, salamat kay wako kay pero kini mao na ako ipakita katong nag-birthday gahapon amo mag-greet. Kini ra gyud mo ako ang wana ko mag-greet kay nilimot ko kung ano na ba nga dito nalingaw naman kami. Nya usbon ako na happy birthday kayo kini mo gahapon o daghang salamat God bless kanimo ingon man sa imong kaigsuon og sa imong gikanan og sa imong tanan jud nimong mga kaliwat sama nako bungot sa ukok. Sige salamat ka na ka. Okay, thank you.